Human gitakupan ang Binalyo landfill diha na sa laing pribadong facility sa lungsod sa Konsolasyon, gilabay karon ang mga basura sa Cebu City. Ang dugang detalye ni ini sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, doon na unta inisyal nga mga reservations upang utana kining barangay kundi nahisakop kining pribadong landfill sa Konsolasyon. Labi na nining bag-ong kalambuan karon sa paglabay og basura. Bisi na kaayo kining dan sa barangay Polog, Konsolasyon nga among nabisita kaganiha. Sud ug gawas ang mga dagkong truck sa basura kadaghanan gikan sa Cebu City. Doon na sa mga trucks sa Konsolasyon ug sa Liloan ingon man private nga mga garbage trucks. Ang ilang tuyo ang pribado nga landfill sa dapit aron paghabwa sa ilang makargang basura. Lakip sab sa mag-agian sa maong karsada ang mga dagkong hauler ug mga trucks gikan sa quarry site sa unahan. Maong masinati gyud ang traffic kay may portion sa dan nga hagipot kaayo. Gisugyot sa taga-barangay ang pagpatuman sa kaagian sa mga trucks. Ang mga pasulod sa barangay Polog paagion ug kun mo exit na adto na sa barangay Garing para dili magsugat. Samtang ang pagyabo og basura gikan ra sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabii. Dili mangagi kun 10 oras na sa gabii kay makadisturbo sa mga mulupyo. One-way policy. Then, ang kanang monitoring sa karsada. Then, ang kanang howling time nila. Kana bitaw mga basurang magkatag niya. Wala na mo claim kung kinsa ng basura ba. Nya mo na siya nga mapangitaan sa dunta nagpaagi ng inana ba nya unsa ka safety pod. Una niini nakapangutana ang taga-barangay Polog sa pagpasud sa taga Cebu City sa maong landfill. Ang amo ana prevention ra gyud nga dili may maka kuan mi kung sa mga safety sa among katawhan diha. Tungod sa hitabo sa landfill sa Binalyo nga dili pod mi gusto nga mausban pod diri sa among barangay kay ang kinabuhi usara baya sir. Samtang sa statement ni Konsolasyon Vice Mayor ug Acting Mayor Johannes Joy Aligado, matud niya wala musupak ang Barangay Council sa pagsud sa Cebu City sa maong landfill. Apan nangutana kabahin sa validity sa pag-operate niini. Matud sa DENR, ang Environmental Compliance Certificate sa maong kompanya balido pa. Ang nahitabo karon pag-abag sab nila sa Cebu City nga nanginahanglan gyud og kalabayan sa ilang mga basura. Ses gipasabot sa BC Mayor dugang niya nga kining set up temporaryo lang kini og magibana-bana mga duha ka semana kini nga mulanat. Labi na nga ang Cebu City padayon pa sab kuno nga nangita karon og alternatibo sa ilang solid waste management program. Ses, Dagang salamat, Nico Sereno.